sa kaayuhan ug kamatuoran. Kredibilidad maoy gibarugan. Ang bagong yugto ng ating himpilan, ang Sunshine Radio ay SMNI Radio na. Patuloy kaming magbibigay ng mga balita, impormasyon, serbisyo at inspirasyon para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Ang SMNI Radio ay magsisilbing totoong boses ng bayan at maaasahan sa panahon ng pangangailangan. Handa ang SMNI Radio na maging kasama sa bawat yugto ng buhay ng mga Pilipino. Inyong maaasahan na patuloy na magsusulong ang SMNI Radio ng pagbabago at pag-unlad. Asahan ang mas pinaigting at mas pinagandang mga programa na ihahatid ng SMNI Radio. Hindi rin mawawala ang mga programang magbibigay inspirasyon at pananampalataya natin sa makapangyarihang Ama sa pamamagitan ng kanyang hinirang na anak, Pastor Apollo C. Quiboloy. Tuloy-tuloy sa pagkikinig at panonood dahil sa SMNI Radio, araw-araw kaming magsisilbi sa inyo. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala. Serbisyong kapartner ng bayan. Kapartner ng bayan. Ania ang tulamanong mo paila sa lain-laing ahensya, organisasyon, personalidad o individual nga andamugahin sa ilang serbisyong kapartner ng bayan. Atong sayron ang mataglakang nga nabuhat na ug angay pang buhaton alang sa ikauswag sa matag komunidad ug sa nasod sa kinatibukan. Serbisyong kapartner ng bayan. Aniya na ang atong kapartner nga makauban karon. Good afternoon mga kapartners! Welcome sa atong programang Serbisyong Kapartner ng Bayan. Kamo na minaw sa atong sibianan DYAR, SMNI Radio Cebu. Kumusta mga kapartners ang atong adlaw, atong kahaponon karon? Hinautan na nga nato sa maayong panglawas, no? Nasa maayong kahimtang karon mga taknaan mga kapartners. Live ta karon sa atong official Facebook pages, no? Ang DYAR SMNI Radio Cebu, sa SMNI Cebu, SMNI News Cebu, Visayas, o ang Kapartner ng Bayan Facebook page, mga kapartners. Madugan kita, no, sa atong mga online platforms. Shout out sa atong mga listeners sa Cebu, Bohol, Central Visayas, kinatibuk ang Visayas, kung asa man abot atong signal. Maayong hapon mga kapartners, no? Welcome sa atong programang Serbisyong Kapartner ng Bayan. Kining gala kapartner Jim Reviosa, uso na pud kam hinungdanong episode atong masaksihan, maubanan mga kapartners, no? Kauban natong special guest mga kapartners, no? Atong partner from National Nutrition Council. Aron hisgutan natong mga kapartners, no? Kining ginatawag nga Dengue Awareness Month mga kapartners, no? Ug nasayod man kita, no? Kanunay nato ni madunggan ang dengue mga kapartners, pero lahi ra gyud, no? Nga ma-remind kita permente kay nasayod man gyud ta, no, nga kining dengue nga sakit deadly gyud kini mga kapartners, no? Di gyud dapat natong i-take for granted kay lisod kaayo nga mapasagdahan ni siya, no? Normal lang siya nga hilanat pero wata kabalo, no? Nga kini mo grabe di ay og dili gyud nato pwedeng pasagdahan mga kapartners. So di nato dugayon. I-welcome na itong mga partners, ang atong partner from National Nutrition Council mga partners, o syempre kauban na to si Ma'am Mary Jessa Vergara mga partners sa ato ang programa karon mga partners. So ato paminahon atong pakighinabi sa National Nutrition Council may tungod ni ining Dengue Awareness Month. Kauban na to ang atong suki gikan sa National Nutrition Council. Okay, nagbalik mga kapartner sa atong programa Serbisyong Kapartner ng Bayan. Of course, sama sa inyong akong gingon sa inyong kanina, no? Kauba na to ang atong partner from National Nutrition Council. Aron diskutan, no? Kining gitawag nga Dengue Awareness Month, or human naman ang Dengue Awareness Month mga partners, no? Pero diskutan niya po nato ni hinungdan kini topic, no? Dengue daghanan nga namatay niini. Kauban nato tong partners from National Nutrition Council, ang ilang nutritionist
Netition 2. Wala lang si Ma'am Mary Jessa Vergara. Ma'am Jessa, mayong hapon. Welcome pag-usap sa atong programa. May hapon, Sir Jimmy. May hapon sa itong mga kapartner, sa itong mga tigpaminaw. Again, on behalf of our Regional Nutrition Program Coordinator, Doc Archie Labardo, no, thank you for this opportunity to share nasad no sa ato ang mga topic nga pang nutrition sa ato ang mga katawhan. So again, thank you Sir Jimmy and sa DYAR for this opportunity. Yes, ma'am, no? Kay syempre, giskutan nato ni, although human naman ang Dengue Awareness Month, diretso na lang tayo, diretso na lang ta sa atong isgutanan about dengue, no? Unsa ka mahinungdanon nga kaning dengue malikayan nato. Unsa po ni siya kagrabe, Ma'am Jessa? Yes, so ang dengue, guys, you know, actually is gina-celebrate gihapon nato siya karong month of June. So ang kaning June. dengue by virtue of the yes, so naa okay. gihapon sakto gihapon timely gihapon ang atong session this afternoon no nga June is kanang dengue awareness month nakaabot pa gyud ta sir. So by virtue of the proclamation is of 1204 last April 21, 1998 nga gi-declare ni former President Fidel Ramos no nga ang June mahimong dengue awareness month kay para ma-highlight gyud nato no unsaon paglikay o pagkontrol sa dengue no. So dili ni siya kaya sa usa lang pod ka kanang household no or dili nato kaya sa usa lang ka agency nga kanang ato ang malikayan or makontrol gyud ang kanang pagsaka sa mga cases sa dengue no. So kinahanglan gihapon ni siya og collaborative efforts or panaghiusa gihapon no. So mura ra sad siya og malnutrition sir no nga dili ra kaya sa NNC lang no ang kanang pagsulbad ani nga problema no. So kinahanglan ni og efforts dili lang sa atong national government but also sa ato ang mga local government agencies as well as mismo sa ato ang mga household diha sa community. So kani all year round kinahanglan nato ning hinumdumon kung unsay atong mga angay buhaton para malikayan ang dengue. So dili lang sa month of June but all year all the days of the year. So kinahanglan natong hinumdumon nga kanang dapat gyud natong likayan no na ang kaning dengue kay again daghan kaayo og kanang cases of dengue and if usa ka no sa mga naka-experience ani lisod kaayo ang treatment and medyo kuan gyud siya no medyo expensive ang imuhang kanang i-undergo especially if kanang naay admission na nga mahitabo Correct. sa hospital. So Makarelate jud ani Ma'am Jessa kay ang akong pagumangkon na nagtima gid ani no. Unfortunately, ano gid siya, paano gid siya tungod aning dengue no. Wala siya na naagapan ba no kay pagka kuan niya sa dengue late na nahibal-an nga dengue di ay nya na hospital. So ang treatment wala na kanang ano na gid gamay na gid ang platelets wala na gid siya na kuan sa di ba na transfusion para ang dugo matungagan kay siyempre labi na sa platelet no count gamay gyud. So unfortunate jud kay itong event nga nawalan pud tag mahal sa kinabuhi nga tungod sa dengue. So dili pud na gusto nga mahitabo pud na sa uban no mo ganing kanunay gid ang kampanya sa atong gobyerno dili lang NC no kini po ang gobyerno, Department of Health, mga local government kay labi na pag-fight aning dengue pud dili po ni basta-basta no kay ang mga lamok pa kay mo ginay carrier no sa dengue. So unsay mga sintomas Ma'am Jessa no para may balaan po sa atong mga listeners nga wala di po familiar aning dengue. Yes, sakto jud ka sir no ang dengue kung dili gyud maagapan in the long term is pwede gyud ni siyang mag-cause og ikamatay sa usa ka tawo nga na kuanan aning dengue nga fever. So actually dengue fever gid ang tawag nato ani niya sir no usa ni siya ka sakit na makuha nato no pinaagi if
mapaakan ta og lamok, no? Pero dili lang ni siya basta-basta nga lamok, no? Kani nga lamok in scientific term mo ni ang Aedes aegypti nga mosquito. So usually kanang mao ni sila nga mga klase sa lamok ang nagdala sa virus sa kaning dengue nga virus, no? Unya kani nga mga lamok kasagaran makit-an gyud ni nato siya sa mga tropical countries or sa mga init nga lugar, no, sama sa Pilipinas, ug mas daghan pa gid ni sila ilabi na og mga ting-ulan, no? Karon June sige na manggigulan, so kanang hilig kaayo ni sila mangitlog, no, sa mga area nga ngit-ngit o kanang medyo damp areas or basa nga mga areas, no. So that is why kanang every now and then gina-encourage gid nato ang mga tawo no, nga manglimpyo sa ilahang balay, sa ilang mga tugkaran, kay pwede kaayo anywhere, no, pwede kaayo diha ang mga lamok kanang mangitlog, no. So daghan og symptoms sir na ang kani ato ang kaning dengue fever ko. So una gid sa tanan ana is hilanat nga moabot og up to 40 degrees Celsius. So I know common ra ang fever, no, nga symptoms or kanang daghan ra og times nga magka-fever ang usa ka tawo, pero ang nakalahi aning dengue fever, no, is taas jud kaayo siya nga hilanat ug naay possibility nga mag on and off siya, no. So pwede kang ulian and then mobalik na sad siya ini kaugma, and then naani siya kuyog nga pagsuka, no, or kanang pagkalipong, or ang uban is mag-rashes pod. So kani nga mga symptoms are kanang common lang na symptoms, pero mas better gyud if magpatan-aw gyud ta sa doktor if makabati na ta ani nga mga symptoms, no, kay naay possibility nga dengue na siya. Alright, so sa mga kuan Ma'am Jessa, no, pag-confirm gyud nga dengue, so may treatment nga angay buhaton sa mga pamilya nga labi na nahibalaan nila ang ilang anak o sila mismo, no, nagka-dengue. Yeah, so actually, sir, no, wala man gyud tay kanang matumar lang natambal, no, nga paulian dayon ta sa kaning dengue fever, no. So ang buhaton gyud nato is once na makabati na ta sa mga simptomas nga na-mention ako ganina is magpatan-aw na gyud dayon ta sa doktor, kay aya ra gyud nato ni ma-confirm nga dengue siya, no, kung kuan na ta makapalaboratory na ta, no, like kani ato ang mga gitawag nga um CBC. So diri nato makita ang atong number of platelets, atong white blood cells. So if dili siya normal, no, ay siya ma-diagnose gid sa doctor as kanang dengue. So if naa na ta ani nga mga symptoms, if naa na ta ani nga sakit, no, so ang atong buhaton is mag-hydrate, inom og daghan tubig, kay paspas kayo ang dehydration if naatay dengue fever. So rest gyud, no, magpahulay gyud, and mo-avoid ta og mga medications nga anticoagulant, no, or kanang dili matarong ang pagclot sa ato ang dugo. So ang doktor pod, no, or sa hospital na sila kanang mga medications na i-provide, but again with the kanang discretion gyud siya sa doctor, no, dili siya basta-basta nga mapalit lang nato nga treatment over the counter. So mas maayo jud again, sir, no, na magpa-check up from time to time if maka-feel na taan nga mga simptomas. And of course, syempre sa mga pasyente na dengue, isip sa nutrition, no? Taga-promote good nutrition sa mga pasyente unsay dapat diet, no, sa mga naay dengue. Na may bawal o pwede na sila kaon any food nga ilang gusto kaonon. Yes. So, ang recommendations sa National Nutrition Council, no, sa nutrition nga side or sa diet nga side for patients na niha nga naanay dengue is consume ta og daghang pagkaon nga rich in vitamin C for stronger immune system, kay if magka-dengue manggod ta, no, kay mo low ang ato ang immune system. So mo nang mas better if mukaon pagkaon nga rich in vitamin C sa mga kanang mga fruits and vegetables nga taas og vitamin C. And then vitamin K pod na po tay mga kanang mga green leafy vegetables rich in vitamin K para sa sakto pod nga pagclot sa dugo, no, and para ma-reduce ang platelet count. So pwede ra gyapon kaayo nato i-follow actually ang Pinggang Pinoy, kay rich naman sad na siya in vitamin C and vitamin K.
And sa imuhang pangutana sir na if unsay mga i-avoid nato nga mga pagkaon if naatay dengue, i-avoid nato ang kaning mga mantikaon o mga pinirito nga mga pagkaon no kay mulid ni siya og kanang saka sa ato ang blood pressure nga mas makawikan pahinuon sa ato ang immune system. So mas better if kanang mga sinabawan lang sa kanang boiled lang sa dili sa taan ng mga fried. And then di kaya sad nato ang mga spicy nga pagkaon no kay pwede kay ni siyang to kanang acid no acidic na kanang acidic na mga pagkaon acidic na mga pagkaon that can lead to kaning mga ulcer and other mga sakit sa atong digestive system nga mas makalisod hinuon sa pag-recover nato if naatay dengue fever. And lastly no ato ang likayan ang mga caffeinated nga mga drinks or kaning naay caffeine no sama sa soft drinks kanang coffee kay pwede kaayo ni silang mulid pod to kanang makapowersen sa ato ang symptoms no and then mo saka again ang ato ang blood pressure and overall dili siya makapaatabang sa pag-recover sa recovering process kung naata aning dengue fever. Sa mga adults siguro medyo kaya-kaya Ma'am Jessa no pero luoy jud ang bata nga maigo sa dengue no actually personal gyud ako na Yes. nga experience nga ang akong paumangkon ba nga bata pa kayo 10 years old no nagka-dengue luoy jud kaayo no mo nang as much as possible i-avoid gyud no pero sa bahin sa NNC Ma'am Jessa unsay dapat natong i-avoid para tips nga mahatag nimo para ma-avoid nato ang dengue. Yeah, so kato sir no siguro sa imuhang kanang family member sir no basin og late na lang jud siya na kanang na diagnose sir no so Magod siya mailhan kato no at first Ma'am Jessa kay di ba? yes Abi nimo regular lang nga hilanat, di ba? Regular lang hilanat nga nagka-fever nga na ano lang no? Pero moabot pila ka adlaw didto na no magpanic na gyud ang ginikanan kay ngano man ni nga walay undang ang hilanat no mo nang pag adto na sa ospital dito na no? Sa hirap ba walay physical nga except sa hilanat no pero ang mga ingon sila magpuntik-puntik daw ang imuhang skin rashes oo rashes di ba na rashes at least kung naana pero how much unsa kung wala gyud no sama sa nahitabo sa akong pagmangkot mo nang late na ginahibal-an pag abot sa ospital wala na no down na kaayo ang ilang platelet so sa mga adult siguro okay kaayo pero unsay dapat i-avoid Ma'am Jessa. yes so sakto ka sir wala gyud siya kanang makaingon wala siya ti mailhan gyud nga dengue jud siya kay ang iyang symptoms mura ra siya og kanang normal ra pod nga hilanat so again ang ato ang mga tips no para ma-avoid nato atong dengue is una hawanan nato ang kanang mga areas no or mga lugar nga naay stagnant nga tubig no kung asa pwede ang mga lamok nga mudaghan no so kanang areas nga kanang naay basa no so kana ato ana siyang limpyuhan sa atong mga tukaran atong mga tanom siguro if hilig na og mga tanom pwede sana silang puy-an og mga lamok so ato ang pasigaon ang suga no especially katong mga dark nga kanang mga ngit-ngit nga mga areas kay diha magid sila mudaghan sa mga ngit-ngit nga areas ug mga umog na areas no so kanunay sa tang magbutang og insect repellent no or kanang mga katol or baygon sa sulod sa ato ang balay or sa atong palibot or from time to time no kanang magbutang tog insect repellent aron mawala ang kaning mga lamok so natay gitawag nga 5S sir no nga gina-apply nato sa atong mga local government units so kaning 5S una mo ni ang 5 ka S no ang first nga S is search and destroy so mangita ta kung asa tong mga breeding sites sa mga lamok asa sila pwedeng mupuyo asa sila pwedeng manganak so ato nang pangitaon ug ato nang gub-on ilahang mga balay no mga tubig nga areas ato nang tanggalon sunod is secure self-protection so once again no, if makabati na ka og symptoms so if maghilanat na gani ka og mosobra na og tulo ka adlaw no magpa-check up na gidayon sa doktor
seek early consultation, ikatulo nga S. So if naa kay kanang pagkalipong, no, again intermittent fever, magwala-wala ang hilanat, mas maayo magpatanaw na gyud dayon sa doktor. The next is say yes to fogging. So naatay ubang mga health workers, no, nga maglibot-libot sa barangay, so mag-fogging sila. So mo na ang usa sa way nga mag-destroy sa mga lamok. And lastly is sustain hydration. So hydrate gyud ta, no, kay paspas again ang dehydration kung naatay kaning dengue fever. So mo to sir, no, ang ato ang 5S nga ato ang giawhag ang tanan nga mo follow ani aron makalikay sa kaning ato ang gitawag nga dengue fever. Salamat kay Ma'am Jessa, no, sa mga tips o sa mga information nga imong gi-share ato ang programa kay nindot kay ni, no, para ma-remind. Although kabalo na kita, no, every year ginahisgutan kini nato, no, dili lang sa Dengue Awareness Month, no, maski sa off season, no, or let's say other month, no, usahay masigway pud nato ni nga mga topic ug kinahanglan jud, no, nga from time to time ma-remind jud ang ato ang mga ka-partners ani para kitang tanan aware pod, no, labi na kining mga lugar nga i-mention nimo kanina nga paborito gyud sa breeding ground, no, sa mga sa lamok nga naga-carrier, no, sa maong dengue fever or dengue ng sakit, Ma'am Jessa. Salamat kay Ma'am Jessa sa imong time. O bago to magtapos, imong final message sa atong mga tigpaminawan. Yeah, so thank you kaayo Sir Jim Reyes for this kind of opportunity nga maka-share me, no, about sa atong mga tips how to avoid dengue. And once again ato ang hinumdumon, no, ang ato ang 5S, and then again ato ang i-follow ang ato ang Pingdang Pinoy always, ang ato ang pagkaon sa ato ang Go Grow o Glow Foods. And then again among gina-invite food, no, once again ang ato ang mga listeners and ato ang atong public sa atong incoming na 52nd Nutrition Month launching karong July 5. So daghan kayong salamat and hope to see you again for another session diri sa ato ang DYAR for another nutrition related na mga topics. Salamat kay Ma'am Mary Jessa Vergara, ang nutritionist dietitian 2 sa National Nutrition Council Region 7, para sa imong mga reminders o topic nga itong naisbitan karon about dengue. O salamat kay mga partners, no, sa inyong pagpaminaw. O Ma'am Jessa, salamat po. Alright, makuna mga partners, no, ang ato ang episode karong adlaw sa atong serbisyong ka-partner ng bayan, kauban nato ang partner from National Nutrition Council, atong gisigitan mga ka-partners kining Dengue Awareness Month. Kanunay nagapahinumdom mga ka-partners atong tigpaminawan nga mo atiman kita, no, sa ato ang palibot, tabunan gid nato ni mga container nga walay cover kung kinahanglan kita mo mag-store og tubig, no, kay di pwede nga labi na kung nihit ang tubig, so kinahanglan ta mag-store, no. Pero see to it ang atong storage, atong container na ginitabon mga ka-partners para di gini siya itlugan sa mga lamok. Kabalo kita, no, ang lamok mangitlog bisag asa na sa kanal, basta stagnant, no, anything stagnant mangitlog na sila from in few days time, wala na, no, pusa na itlog, malaghan na pong lamok, mo gina, no. Og syempre kanunay ginato na mag-aware ta, no, maski sa atong mga kabanay kung ang inya lang hilanat niabot nag pila ka adlaw, alerto na gyud ta ana, no, di na ta mo paabot nga magka-rashes pa, napay mga sintomas nga mahulaton nato bago nato i-hospital. So instinct nato na, no, kung na-feel nato nga na gyud maayo padala sa hospital, no, natay mga public hospital karon, no, og syempre kung PhilHealth member mo wa gyud bayaran, no, di ba, libre ang check-up, libre po na. Kung naamo sa private hospital, basta under mo sa Yakap, gipa-enroll ninyo ang facility sa Yakap, under mo naagi na compensation nagikan sa PhilHealth kung miyembro mo. Pero naagi tay government hospital, natay clinic, natay mga health center nga, pwede gyud nato duulan mga partners. So, hinumdom lang kina, no, sa atong mga tigpaminawan. So, doon nagtapos atong programa serbisyong ka-partner ng bayan. Salamat kay pagpaminaw. Kini gala ka-partner Jim Review sa kauban sa technical side, si ka-partner Felix Becerna sa transmitter, si Ma'am Eileen sa SMNI, tibuok ka family sa SMNI mga ka-partners. Salamat kayo. Sunod episode na po mga ka-partners. Ang Diyos manalangin ka natang tanan.
Kadto ang tulumanong serbisyong kapartner ng bayan. Ubanay kami ninyo sa sunod na higayon. Matag Lunes hangtod Biyernes sa susamang oras, 1:00 hangtod 2:00 hapon. Dinhi lamang sa DYAR 765 SMN Radio Cebu.